beg to fall in love with Thee, my Lord. With every breath of life I take, I beg to fall in love with Thee, my Lord. Its every beat I to Thee forsake. For even if my thoughts fall short of knowing You, and even if my will runs terrified, Your passion thins the darkness of my soul, sheds it light, breathes it life, stills the murmur of the night. I beg to fall in love with Thee, my Lord. With every breath of life I take, I beg to fall in love with Thee, my Lord. Its every beat I to Thee forsake. For even if my heart falls short of loving You, and even if my spirit hides away, Your love for me surpasses all my fear. All I do, all I am, all that I can ever be. I beg to fall in love with Thee, my Lord. With every breath of life I take, I beg to fall in love with Thee, my Lord. Its every beat I to Thee forsake. Good day, Katalyo. We are still in our DYD 2020 preparatory session number 2, which is entitled #Talyo Lakaw. Lakaw, an acronym which means live, accept, know, assure, walk with God and others. So, padayon ta sa atong paglakaw, Katalyo. Humana ta sa letter L, dahil sa A, so karon K naman. Pero una ko mupadayon sa letter K, tuguti nga ipailauna na ko ang akong kaugalingon sa inyo ha. Ako di ay si Sister Clarice Cabansay at FdCC, usa ka Canossian sister. Gikan day po ko sa Bohol, Tubong, Boholana, taga Holy Child Parish, Bienvenido Bohol. Ug daghan kayong salamat sa imo Sister Lizelle sa pag-imbita sa ako sa kahigayunan nga makashare sa uban, particularly kanimo, Katalyo. Mag-uban-uban ta sulod sa pipila ka minuto. And stay tuned ha. Walang iwanan. It is entitled To Know God's Will or To Possess a Discerning Spirit. Nala ko'y pangutana. Nakasilay na ba ka o himo usa ka desisyon sa imong kinabuhi nga arang bugaata? Na having made that decision, it made a very big impact in your life. It even changed your life. Sige daw, unsa man to nga hitabo, unsay imong gibati pagkahumaning mo o himo sa maong desisyon, unsay epekto niya sa imo ha hangtod karon.
pa ba epekto? Musugot ta og sa dili, every decision that we make in life has a contribution to what we have become right now. Tungod kay connected ta sa atong past. So, importante dahil kaayo nga atong timbang-timbangon una before tamuhi mo og desisyon. It's very important to know its possible effects, both positive and negative effects on you and even on the people around you. Sayron, hibaloon una before tamuhi mo o usa ka desisyon. Maniguro ta. E dili man dahil dautan ang maniguro. Pero depende po sa sitwasyon o depende sa intensyon. Kung muhingon tang maniguro tungod ug alang lang sa kaugaligon, sa kaugalingong kaayuhan, pag dili na siya maayo. So that is selfishness. Pero og maingon ta nga maniguro ta nga atong gisubay ug tuman ang sakto na uyon sa kabubuton sa Ginoo, kana mao kaayo na siya ang maayo kayo na siya nga butang. And how can we do that? How can we know that we are on the right track? Musaon na itong pagkasayod nga nagtuman kita sa kabubuton sa Ginoo. To know God's will. Diha mosulod ang discernment. What is discernment? Nakasugat ka na ba ani nga word, Katalyo? So, to widen our vocabulary, so from Latin word, discernere, which means to separate, to divide, to distinguish. So, discernere. From this, which means apart, and cernere, which means to separate. It is to perceive or recognize the difference or distinction between two or more things. In the light of faith, it is the process of finding answers to our questions and making wise decisions. Diba kung may mo tag-desisyon na ay mga butang nga atong balet go, kung na ay mga butang nga atong gihapong ginagunitan, we are still holding on to. So, kinanglan na itong pili among the many choices. To discern means to know. So, to discern the will of God means to know the will of God. Kinahanglan ba ni nato? Nako, nimo, isip mga kabatanunan? Unsa siya ka-importante? Unsa man ka-importante ang pag-ila sa kabubuton sa Ginoo? Nganong kinahanglan na nato kanunay ilahon, ibaluon ang kabubuton sa Ginoo sa atuang? Tungod kay diha lang ta makabaton og kalinaw. Diha lang ta makabaton og tinuod na kalipay. Kung tumano nato ang gusto o kabubuton sa Ginoo para sa ato ang kinabuhi. So, una, mao ang prayer o ang pag-angko. What is prayer? Kahibalo ta, Katalyo, na prayer is a communication with God. Pakighinabi sa Dios. Pero most of the time, ma-miss out nato nga it is not a one-way communication only. Rather, prayer is a two-way communication with God. It is an act of drawing oneself closer to God. Kung moingon ta og two-way communication, but ipasabot nga nay chance nga ako ang musulti
ug napoy chance nga ako ang maminaw. Ug sa imong kaistorya nga mao ang Ginoo, siya pod maminaw ug hatagan pod nimo siya og chance nga paminawon. Dili pwede nga one way lang, kay dili na siya tinuod nga pagampo kung one way lang. And this prayer can be individual and communal. Individually done kung akong personal na relasyon sa Ginoo, o communal kung ako o ang akong kauban sa komunidad. Mao nga importante pud kaayo ang ikaduha nga elemento o sangkap in discerning, which is listening. From the word listen sa Bisaya, pagpaminaw. Kinahanglan kahibalo ta maminaw. Tanan nato sure ko nga nakasway na og tawag, no? For example, tawag sa cellphone. Ang tao nga gitawag apan wala mo tubag, unsa man ang hinungdan kaha? Siguro wala kadungog. Anong wala man kadungog? Siguro busy, daghan og gibuhat, daghan og giatiman, preoccupied, puno na sa mga concerns, dili naka-attend sa panginahanglan sa uban, kay overly focused on one thing. Worse is overly focused on oneself. Wala ta masayod nga basin di ay adtong mga tawag kung sa simpleng pagtubag, dako na taog nahatag sa uban. Na it already means a lot to others. Na save nato ang atong isig kayo o ang miyembro sa atong pamilya. Sa pagtubag sa tawag, mapalawang pa nato ang atong relasyon sa caller. Lain pang hinungdan nga nga dili makatubag sa tawag. Posibleng wala maminaw intentionally. Nagpabungol-bungol, nagpakabuta-bungol. Isip mga batanon, kita gitawag diha sa pagpangalagad sa Ginoo, pinaagi sa pag-serve sa atong isig kabatanon ug diha sa simbahan, aside sa atong kaugalingong pamilya. Pero ang pangutana, makapilar ako mutubag sa tawag. Makapilar ako naminaw og misunod sa iyang tawag. Basin og nagpabungol-bungol lang ko kanunay. Ikatulong sangkap. Sa word nga listen, using the same letters, we can also form another word which is silent. Mauni ang ikatulong sangkap. Baong importante jud sa ato nga maminaw o mahitabo lang ang tinuoray nga pagpaminaw kung kita muhunong una, pause, o maghilom. Be silent. Truly in silence there is God. Mahimamat nato ang Ginoo diha sa kahilom. Pero pipilan na lang karon sa atong mga kabatanunan ang gusto og kahilom. Kasagaran gusto og saba. Saksak sa dunggan og headset. Sige og pamina og music. Agpunay og tawag tanaw og TV, sige og disco, suri-suri kauban ang barkada ug uban pa nga mga kalingawan aron lang ma-occupy ang kaugalingon ug makalimtan ang mga problema. Ang resulta, we become uncomfortable with silence. Pero nindot man di ay ang silence. Kay sa silence, makagahinta og oras para muhunong, magampo, unya maminaw sa pulong sa Ginoo.